kabantay ka ng siya andam na mo let go pero ikaw dili pa. Pero bitaw, ang atuang hisgutan karon is let go of the things nga you can't control. Unya, seize control of the things that you can. So unsa may mga things nga kaya nimo i-control. So ang ako ang sekreto, nakoy timan-an na 5 ka P or 5 Ps. Meaning, proper preparation prevents poor performance. So in everything nga imuhang buhaton, dapat imuhang planuhan kung unsay ganahan nimo may tabo nga outcome. Botoy effort nga imuha pong i-put into sa things nga imuhang gipangbuhat. So meaning, tanan nimo buhaton, maximum effort dapat or strive for excellence. After that, unsay imuhang buhaton, you pray. Kaya wala naman kayo mabuhat. After sa 5 P's na ikaunom nga P, which is pray. Pray to God nga ang outcome nga imuhang gi-hope for is ang outcome mo imuhang makuha. So meaning, ayaw na pagunahon na or ayaw pag-worry about the things nga dili gyud nimong kaya i-control. Kaya ngano, ma-anxious raman ka ana, ma-stress raman ka ana, panington ra kag bugnaw ana. Pero once gani, nga imuhang i-accept bisan unsa mo'y outcome, at least kibalo ka sa imuhang kaugalingon nga best effort na imuhang ihatag. And then just hope for the best nga result.